Ang pag-antos sa mga konsumante sa Maguindanao Electric Cooperative Incorporated sa halos 20 ka oras nga walay kuryente. Tungod kuno sa hapit 3 billion pesos nga utang niini. Ani ang ikaduhang hugna sa RTV Presents ni Argil Relator. Sa datos sa gihatag sa Maguindanao Electric Cooperative Incorporated o Magelco sa GMA Regional TV 1 Mindanao, kalabot sa bayrono niini sa Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation. Anaa sa 871 million pesos ang ilang principal balance sa tuig 2014 paubos. Sa tuig 2015 hangtod 2021, niabot ang principal balance sa 1 billion 740 million pesos. Hinoon nakabayad sila og 609 million pesos. Apan anaa sa 1 billion 130 million pesos ang remaining unpaid principal balance nila. Samtang sa January o February karong tuiga, niabot sa 66 million 834,000 pesos ang ilang wala na bayran. Ug nakabayad lang sila og 21 million pesos. Busa anaa sa 45 million 834,000 pesos ang ilang remaining unpaid balance sa maong period. Kung sumahon as of March 31 karong tuiga, niabot na sa 2 billion 47 million pesos ang kinatibukang principal nga utang sa Magelco sa PESAM. Di niabot na sab sa 915 million pesos ang kinatibukang interest niini as of December 31, 2021. Suma total, anaa sa hapit 3 billion pesos ang wala na bayran sa Magelco ngadto sa PESAM. Kung atong lantawon ang pinakaulahing datos, kung sumahon ang ilang bill gikan sa PESAM, NGCP ug Operation and Maintenance sa Magelco, lakip ang sweldo sa ilang mga empleyado. Sa bulan sa Enero lang karong tuiga, niabot sa 52 million 650,000 pesos ang ilang total bill. Apan anaa lang sa 14 million 898,000 pesos ang ilang koleksyon o ang kantidad nga gibayad sa ilang mga konsumante. Busa anaa lang sab sa 13 million pesos ang ilang nabayad nga power bill sa PESAM. Sa bulan sa Pebrero, niabot ang ilang gastos sa 55 million 241,000 pesos. Apan wala kaabot sa katunga ang ilang koleksyon nga anaa lang sa 26 million 575,000 pesos. Anaa lang sab sa 7 million pesos ang ilang nabayad sa maong bulan sa PESAM. The principal amount monthly na nakukuha namin sa PESAM, example is 33 million. Ang nababayaran lang namin doon is 10 million or 15 million every month. That is maximum. For the couple of years, yung down to 2014 downward, yan din talaga nangyayari up to 2021 na hindi namin na-fully paid yung principal na nakukuha namin sa PESAM. Kaya nga, yung utang ng Magelco ay lumalaki. Tungod sa limitadong supply sa kuryente nga magdepende sab sa kantidad sa ilang ginabayad, napugos matud pa sila sa pagpatuman o rotational curtailment o brownout. So ang sabi sa amin ng PESAM is makakailaw kayo kung ano lang ang binayaran nyo. That is 13 million. So we are compelled to do that na sabi nila ang ibibigay lang sa amin kasi ang consumption ng buong Magelco na iilaw ng 24 hours with this happened on 2015 to 2021 is 18 megawatt to 22 megawatt. So ang sabi ng PESAM kung nabayaran ng ninyo is only 13 million, that is only equivalent to 16 megawatt. So ngayon, ang consumption namin na binibigay ng PESAM is only 6 megawatt. Unsa kaha ang mga hinungdan nganong nagkadako ang wala nila nabayran. Kana ang atong sukit-sukiton sa ikatulong hugna ni ining RTV Presents. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.